Kung ako'y pasultihon, what's the style? Si Miggy ka po'y style atay oy. Sa pag-abot na mo diri sa Mactan Lapu-Lapu, Cebu, sa balay sa manghod sa ko asawa, nag-relax mi kadali og nangaligo para mo balik mi dito sa downtown Cebu. Diya sa Carbon ba, sa Kulon og sa Tabuan, og nami paliton didto, kailangan man jud maligo ka para dili manimaho ang aircon sa sakyanan, para dili sakit sa ilong iniginhawa nimo. Kaya abi ninyo mga lods, ako gipakaligo ko sa kusawa pero kung naligo kay kandingon mga iko ani. Medyo nanimaho na mong pakpak ani mga idol. Pero wala na problema mga lods kay na may Be Fresh air freshener para smells good ang dating. O siyempre na po tayo panghambog na mga English na pinunitan diri sa social media ba, sulok-sundok naman ko ana. Para ingnon ba nga sweeto ta sa English ba ang ani. Unsay pagtuon ninyo, wala ko nag-video record ko para makasundok ko sa mga English na mga nistoryahan diha. Og wala na daghang tabi-tabi ani mo diretso na ta para makaabot na ta sa atong padulungan. Og nalipat ra gyud ta sa atong Tagawtaw, nakasulod ra gyud ta sa Sisilex diri sa Cordoba. Og makita ninyo diri mga idol, og diri nato na ipanghimakak, kagana sa view diri mga idol kung makaagi ka diri. Mura Golden Gate of the River, California ba, USA. O kinsa may nakaadto ninyo USA? Ako wala pa, sugad-sugad. Pero nakalitok ra ko ana kay gikan na 65. Sige mangud ko glantaw sa iyang vlog. Diha gyud ko giganahan sa iyang intro kanang Daddy in Malay as hinampak naabot sa Amerika. Porto di video day. Ganahan kay kuha na kay Bisaya kayo ba, bisdak istanan. Proud kay nato na sa mga Pinoy kanang naay mga vlogger diya na mga Bisaya diya sa US no. Ganahan kay tamulan daw sila mga video no, basta mga katribo ra nato. Kay naadyoy mga tuno na istorya ba na malingaw juga maminaw basta bisdak. Bisdak means Bisayang dako. Ingon ana na siya mga idol. So karon mga idol, approaching na ta sa bayaranan sa atong sakyanan no para makalusot ta diha. Mao nang gate diri sa Sisilex, kailangan mo bayad ka dihag 90 pesos para makalusot ka sa imong padulungan. Pero kung dili ka magbayad, sigurado di ka makalusot. Pabalikon ka kay wa man kay pangbayad, pero kung nakay pangbayad, sigurado ka makalusot ka diha. Kay kung dili ka moagi mga idol, shortcut ra na, dali ra kayo adto nimo ang Sugbo. Nya, pagbalik nimo dali ra pud ka makabalik diri sa Mactan, Cebu. So kung dili ka diri moagi mga idol, sigurado ka maabdan jud kag siyam-siyam mga idol. Kung didto ka moagi sa Karang Tulay o katong bagong tulay dito sa Pikas. Grabe ra ba ka traffic dito mga idol. Ug unya diri kaning Sisilex gituyog yun himo sa Pangulong Duterte kay para ang mga tawo nga moadtog Mactan, moadtog Sugbo, dali ra kay kaabot. Kung baga, kung sa English pa, mo ni shortcut para makaabot ka sa imong padulungan. Mo ni pinakadabis na way. Kung gusto ka mo laag bisan asa nga lugar, dali ra ka makaabot sa imong padulungan. Kung gusto ka mag-jogging mga idol, ana po'y jogginganan diri mga idol para lang sa mga tao. Ug makita na ninyo diri mga idol kung makalabay mo diri. Ituyo nagbutang diri mga idol diri sa Sisilex kay para na mag-jogging, na mag-exercise, na mag-bike, na gyud sila agyanan. Ug makita pud nato ang mga view diri ng mga okay pa sa all right. Ug makita gyud nato diri ang entero Cebu ug entero Mactan. Kay tungod grabe kahabog ang tulay. Mga naukanaw gid kaayo mga idol, hashtag yung ganaha. Kung gana ang isgutan, kana yung inyong lugar mismo, diha ka gipanganak mo ni gana. Kay kung muingon ka gana sa laing lugar, gana biya na. Pero wa man ka diha gipanganak, dili jud ka proud, pero proud ka nga makaabot ka ng lugar. Ako gani proud gani ko nga nakataako ani karon. Sa pag-uli na mo sa Mindanao ani, ambot ka sa langaw, iringaway lubot kano sa pakata makabalik aning lugar. Ug dili man gud nato matag-an ang panahon. Ug lantawan ninyo mga idol, kung wala ko natanggal sa trabaho, dili ko mapadpad aning Cebu. Magpalagat-lagat na lang ta sa atong mata kay atay lingaw ani gilaay na ta sa biyahe ani taas-taas gyud ning tulaya. Ang akong partner diha nampiling gyud na siya. Lantawan ninyo mga idol kung sa iyang porma. Ug wala jud ko kasabot ani akong partner karon sa iyang gibati kay nanampiling unya nagpahiyom. Ug dili pud nimo masabot kung naguol, nasubo og nalipay. Basin gilaay ra ni siya kay tungod sa taas-taas yung biyahe. Og hapit na kita mo abot diri sa tunga-tunga mga idol. Og ako ipakita ang pinakagana nga view diri sa tulay sa Cordoba. Og makita yun diri ang entire Cebu. Og dian na ta karon sa tunga-tunga sa Sisilex sa Cordoba mga idol. Og makita po nato diri ang duha ka haligi sa tulay na pinakadako, pinakataas, pinakaligon. Mao nay naghatag og pundasyon diri sa Sisilex Cordoba Bridge. Kung ikaw kung gusto ka ganahan ka makakita nga daghan kay suga, muagi ka diri para makita sa imong duha ka mata ug unsa kahayag ning tulaya. Pag makalabay ka diri, dili jud ka magpalibat-libat kay kung magpalibat-libat ka, dili jud ka kakita sa cross nga duha ka buok diha sa duha ka haligi nga taas. Diha sa pinakatumoy, gituyog yung nagbutang diha para makita sa entire Cebu ug sa Mactan. Para pod mahinumduman pod nato ang Kristyanismo sa Pilipinas, diri gyud nagsugod sa Sugbo. Ug alang sa kasayuran sa tanan, daghan kayo ang CCTV diri nagpalibot aning tulaya.
For security reason lang na. Busa, gibutang na diha. Sa akong pagtabi-tabi ani og tagaw-taw diri sa social media, daghan yung topic na padulungan, oy, disod na ka ispilingon. Og ato na ning pagahumano ng atong istorya para dili na mo taas. Kay gikapoy na magkukusigig tagaw-taw. Ug unya ayaw mo kalimot sa pagpalo, like, comment, and share. Para mo sikat-sikat sukoy ta ba? Kung ako'y pasultihon, what's the style? Si Migi Kapoy style atay oy.